Ini kay bugad siguro ni. Biso ko nati. Bisung, hay bisung. Bisyo. Bisung ko gajud yur. Hi guys! June 24 na karon sa padung mi manguhag pa. Bawal lang magmakakuha pa may kay garapi man kuno magkaa basig di mi makadaog mulukat. Di maka utot-utot dyan tayo niglagnot tapos pawang grabe magkuar magpunuan. Madyo gani kay nagian mas manong pool si Jamoy amang ta lukaten. Ja bawal lagi makalukat pa pud nga dugay nam kulpur kalukat. Sagbut. Buwa kay gini. Agray. Tas manong pool to. Dabung din ti. Bana lang manang hilin. Na flor. Amang gi imbitar ba mo pa lagnuton sa paw kay. Nabi man ang paw tus luag latik. Da mga tumige sa wagad si midang sako ug kananay sundang manghungam raman mi sa tag-ijahan sa paw sinong aloy. Ani may gusto siling nung. Na mura sungol po minimo wa na may daan-daan na. Kani ko nung subada nung. Nakawa. Kawa lagi misdaan. Mauri ti oh. Ami mori. Dili mo. Dito lagbay ni ja. Na isang bay dari. Sama dari kisang bay dari. Ako may mong kunhon nga man ni among baew sa una. Ja guys, madto na mi sa pawan kay nara magtagidas paw. Sinong aloy si Jamo ay mo ibot. Kay ja kuno lugwag mang igit og kami mo. Ibot kay grabe mang kuana. Bugat man na, magtuwa na. Barahon pa. Dapos manong kay di mapud ka mao mo ibot. Apil pa pus nung aloy paibot. Aw, umapod. Mga paglas ray pud. Sabi ko ang kahoy ng maloy. Bitaw na. Magkuag kahoy dari. Maado ba dyan ni magpa kananay to ko Dubai ba? Magkuag tabla. Ijara guys, grabing gupuhag view da ari. Kaya naman ni sa dyan nung aloy, mga kahoy. Ah. Grabing ko ana. Di mabasta-basta. Dito ay sa kapunong mako takita mo gigabas. Ija nang gidunit sa barangay kay gihimong padag-padag para sa mga manguli ba kanang i-quarantine. Himuan ni dito tuguan. Mga padag-padag kay adto man dito papuyon sila kay di man sila pwede mo uli dado silang pamilya kasi kada sila manunuwang COVID. Maamo nga gilahang pamilya. Tara guys, nagsuot na sila sa kapawan. Musuot pud ta tir, litir. Na ba na bunga? Suot nung. Na ay bunga. Bunga. Ma, sa may bunga dari paw. Natagas. Aka na ni wog. Tuwa ba isa ko sa salad flo? Dia, Salad ka. Wan mo guna. nipa man to. Magtanam ka pa. Ah, grabe na kuag punuan oh. Sama na to paglukat na. Uli ni paw. Aw! Nipa naman day ni. Abi ko pa. Nipa man day. Wala mo bunga. Tamis ka na ah. Haraman nung. Haras nung alo yun to da. Kit eh. Nagikawa na miss maglukat. Grabe magkuag punuan. Ha? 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 Dagwa ka di kumuan. Mura matagan training. May training tas pagka-army dani. Pati ho kung may nagluot. Antay kay lamok. Ang susunod na ko. Ilim. Suot ka ani. Tanong dali nila. Di, lali magsuot-suot dari sa kapawan. Grabe magkuag dahon. Huwag tanong bago na may daghan din bisyo. Tanang ija. Ikat ba na? Sama ni bunga. Ilusyon. Sige na nag sirok-sirok nga kasi di siya nag-agi. Sirok-sirok po. Lugupod. Hugay na ganyan malukat. Bisa na ni pangwa. Sakay. Hadaw na lupan. Sabah kaya maglukat na. Kana. Ayaw din yung muka. Bigyan mo tabang ta. Kato. Tabang ta tanaw. Na, Namoy, nagkahoy ikuan. No. Nagkahoy ingin, ligwat. ligwat o matay ligwat bara. Tanawaran sa mong ingin mo kitay maglukat na. Ligwat ka ba? Lugwa jud igit ni mayor. Ah, jud di ka igit ka mag maka pagnas bekteng mayor nang ijahang sanga Mating nay aram day pajong danig tinguan. Yan may ipadong. Kana aram maka ana. Tapos iba boleh. Aram maka atir tanaw tir.
Grabe na po ah. Sus, mausip. Nga na kay bunaw yun. Aw, maadyo di ma. Kita gani nipot. Ala, lisod man di ay luoy lamas nung aloy ra ni maglukat. At nga, kuha na nga ng assistant. Dahil ka man na taman na polisiya. Saan? Ito, Hmm? Ah. Di makatuig sukad pagtanom. Sa mo unod. Maubo. Dugay dahil dito rin makakaunaan eh. Pero dugay po siya mamatay kaya magsige magpanganak. Di na dyan Basta mabuhi na siya, di na dyan na siya ingag mga intunsis pa. Dito naman na siya, magsige man pangsasaha. Pat dyan nga mabuhi. Gani. Kanay dyan saha na, itanong na po na. Diyan magkinapunuan na. Kanang makakadyo. Ah. Ning lagiti na. Kana unod na na. Ano unod na kuha to? Unod sigang anak. Nangunod ay pagijang anak. Unod pero di pada dengan iping man. Di ida jita makalukat na ni basta-basta kita-kita ra di ay. Di kalibutan daan ig hani saan na pa siya pag bigwat. Kasi nito bulan mo itong daruto. Lagi lisod ni hani di ay. Ang buto tay. May napasta tayo nga kamera ko muligwat. Kada di mo ni tabangin naman yun. Lisod ka oy. Lisod mo ng aloy. Sige na sikaran. Kalay gani. Gamay punuan. Lisod na Ang lisura. Kasagaran spaw magku man jud. Ra ka magku. Okay ra gagmay. Ano? Wa gamay pod lagat. Pag mabaw pagtanong, Dabong. ako na. Lagat. Mayra. Mayra pag dito. Murag saging sa layo ma. Layo buho. Kita tigkuan yun. Hapot. Tabangin Diyos nung aloy tirpi. Kut-kutir. Iut-ut. Arsahan ni? Di, tumbar man siya. Ako ano na, pikat. Kanan? Ligwaton ra. Bara. Sa. Gigi. Di mo din nilalim ning. Nanapa ni. Ano lagi? Kakaon po tira ni maka. Utot-utot po tira ni kuha. Ano lagi? Tabag biranong. Anan, gigit na. Tuan na. Ay ning lagurok. Dako lagi si Jana. Karam dako punuan. Lami jid na kung hadyo na ilhan. Uy, hala to iligwason. Tuwa. Ligwas lang mas ilaw. Suk. Dako nga kuan ba? Agwason? Na. Dako ah. Lara pa na. Makatandak kon po. Dakpon. La, kung Lami na. makamatay na. Ati manon. Ligwas na. Lalo. Hawa dir, adyo do. Kuan ni kanang layo. Kana itanam na po na balik. Pero magkamay ra to gansa no, wa pa nahilo. Taas sa sa tulin, tanong. Layo mo to buho. Grabe. Yor. Pangitag bana yor nga dagag kapawan yor. Di ka buntas yor. Na, mau jud yor. Hani man yor? Sapan ka man. Duh. Igo din ni at sa kuan. Mama akrab na yor. Wala jo asi ja. Nana. Ngunit tarantula po. Tarantula. Nay tarantula guys na. Agwason na. Amuranggi abog kay luoy pag hilabtan. Nagdira man na si Ja, palayasan man na. Ilarang gipalajo kay arong di si Ja matamakan. Luoy pud hinabuhi intaon po to si Ja. Sagdira man na siya kanang hinabuhi intaon po na si Ja, kamurabay mo kaon. Siguro pa po na. Arang. Kamuray mo kaon. Intay niyo. Bantay yor kay madughangan sa kanang bara. Atong duo-duo sa pitkan sa kanang bara na. Ano ni sila kay Kaigit na tira ni kita yung magdama-dama panglukat na ni. Ito na lagi. Namira pa paminaw na yung laguto ba? Awa na na, ikog na na.
Bangam di po ni uy. Sa bara pa iubok ni balik. Di ka maukuha, di ka kaon. Di is kakaon. Di maday ka dali maglukat upaw. Di ka ka muligwat ani di ka makakaon. Patay ka buntas kasi kag pawra imong makaan dili ka mamulukat na. Teor, Malimbas. ano man? Maglimbasag magpractice na ta ning lukat. Wa man tay tinanong, magtanom sa ta 5 years para ba kuno isa malukat aw mangunod og uwang. Wa nagkubid ma, humana na magkubid ita kakaagpaw pa. Kon apin niya. Kuhaon kay na. Wala ah. Bali, wala na ulit tan. Grabe no. Sa jun tanawon pero kita yung lugat. Dana pa. Buog pangusog. Igit po tadag tiniklod. Iso. Ini kay bugad siguro ni. Biso ko natin. Bisong, hay bisong. Iso. Bisaw, bisong ko kasi yur. Bugad ning bisong. Kamu mga manunuay gadin mo, gada-gadin mo di malas. Iso ni tawon. Biso. Dinulana. Diri sig katawa. Angay. Biso, bisong pa imo. Kon. Bugad lagi ng biso. Uy, ito nang aloy, bugad. Lagi, dilain mo pag-inso. Lain na maubos ito. Bisong mo pag-inso. Ah, kana may bugad kay biso. Ang biso. Imo nang biso diri ah. Kugus na. Ikaw kugus na kawis na na lain. Tuha. Ah, lagiti na. Parang noon. Di mangunod kung magsikip. Sobrahan. Sobras katapad. May raken. Tiit ba? Di sa kahinggawa. Nga na yor, sapsapan yor, agbisong. Kay ko ang hati, bugad. Pughad ang nga na. Gamay pero pughad. Mapatay yung tatay. Tanawa. Nga na nakadagdag puno ang kalukat mo. Nga na, makalukat ang nga na. Pero nga re, murag puno as lubi. Tubig. Tano sa mga sana pagbuli. Bukha na po na. Ito may isnil. Ay, manong arsa naman. Hasing kanong. Gawas to asat paagi na ni. Sana ba kanong? Ikis naman laman ka, wapa man na magtanong. Ikaw ka dyan, maadyo naman kasi kamok. Na, ka dyan. Haning uli na, wapa ganir na haman, uli na kag-imo diha. Diya, ito na lagi. Tanaw dyan Dugay yun. na rin ka ato ni pawanan. Pila na ikatuig imong kapawan nung. Dugay na ni, karaan na ni. Ha? Amo pa ning kapuhan. Asa injo pa ning apuhan. Grabe na dayon nino. Asa ba kanong balik-balik makano? Hani man gikawa ka? Awa lagi. Amumuang na. Balihan ang sanina. Mari agi. Tanawa lagi gajama-jama kay una-unahon man. Mao na. Da, bali. Una-unahon gikawa na. Ani ta magtago-tago, di ta makit-anay kisa kaadlaw. Yor, tago-tago ta na ni yor. Susunod na. Kuan, ingan-ingan. Di ito kahit anay. Ani ta magtago. Trainingan. Ha? Trainingan. Trainingan ng pusil-pusil? Tangag, alam mo rin. Ano mga gisig at karsupok. Dapat Dapat eh, Inikuhaon, ibalik, Jud. kuan, ibalik. Zid. Pwede na naingan na kalawin la. Doon na yun, doon. Aguh. Na, makuk ka Jud. Ako pas lawas ninong aloy, good. Kataw mo ganito. Di man, good. mo di pa mabuhi rin no. Bisa gue. Di tapad rapod na nimo, ijang mga anak. Isarap ito na. Isag tunga. Daghan di ka dyan. Uy, lamas nung aloy. Di mawag pa, basta kay ibalik Jud ag inibot. Diyan saan mapuniw pagkaibaw nga kay ni siya. Buwang na. Kunuhay. Gawas yung unod. Yan na o. Yan na sa Kani baba. Murag muhabog na. Makita na. Yan. Kita na gid siyang bihod. Gawas sila. Kamuti pa ng luso. Gusto na. Dis da malata nung kitay masubrahan siya. Subran sa. Masubrahas ka guwang. Di man. Maana, binaon gurog ka kuan, pugad. Mupugad siya guwang na. Lagot. Aw, Lagut. Lagut na nagjama-jama na pod. lagot. Basig lagat yun, di lagut. Ito alagi gajama-jama na pod. Ta. Kauna nung, ikauna nung kaya may katuod nung. Agay, magisod man tadaan ni gawas. Ano lagi? Oyor. Ah, lagi heda.
Ana kagawas na kasi kapawan, nastir nakadana. Kada kong bisu. Di man dai lalim na maglukat og pao di ay ingon basta tay nga kami re palukaton. Di man jama ra man istatay. Istatay la ato pananghid mo ritong aloy ing nga kami mulukat. Kami pa ining lukat wa na nang guwa na gamang matris. Nga butbut nan ta mi. Di mabangbang garabi man itong dako ag unod bro magpunuas lubi gilukat. Karang dako ah. Tuwa dako man sa kapawana oh. Hay na tawsod. May tao pa di mailhan. Ade dyan mailan pwede na mag-date yur. Mo na makaw ng hotel di pawan. Kajad mahibawaan na pa nas mga bata-bata na mahimo na po ng hotel. Tiluan nagtanga. Ihara ba tong agianan yur? Ano eh? Tiluan nagtanga spouty. Mo lagi mahimo na ng hotel di pawan. Di mo sa mailhan. Di jud kay araman jud ka. Ngiob man jud ka jung kuana kay arang tagaag pa jud magkakadugahon. Nag kuana nagdahon ko nagapalibot ba ja. Lisod jud ka adto magtago-tago di jud mo magkinitaay si mong kuan. Kontra kay grabe man jud ka baga. Mubalik na dito silang bahay kay yung palit kuno steri og pinja kaya daghan man jay pinja. Kugihan man kaadunis nung aloy bisag sani man lamay pananom nay taong. Na siguro tanan. Nay taong nay tanan nay mais. Saging tanan bawat hingan mi na raman ninyo. Wa na raman siguro salmon. Salmon na ramay wa. Ug kana nay corn beef. Daray hingi pinja nga hinog. Ah. Jaha mapaitanong ni mo na nanong kanang ijang Kani. kanang Kanay ko. ijang pinutdan. Kaduin ko pero tamis na ni. Tamis na na. Tiri tanim na tiri jang utir. Di awla ra. Di ano lagi. Dawata lagi. Di. Na di na may makabalik. Ano balik. Balik. Di na nung. Sige na. Sus. Di na. Yeah. Isa na dyan. Daghay kwarto. Magsigukod-gukod ta dani. Yan, hagag ra pa jud ka. Ang trabaho. Na, gajud. Halaga jud kanung. Makonsensya man pud ta dani. Huh. Yan, nakauli nag mga manunuway. Nalangan mi sila mga meds kay ning palit mig buwak, ikatire. Nakadagban da jada pa yung mga gabi-gabi ako dia. Nakadapod mig kubring kahoy, ha. Grabing makuag pao nga nadana mo na. Murag sa kataro, arang makua. Libre na gadira nagamang panihapon. Salamat ka dun nung aloy jawad na jadawatag ang gibayad ni ja. Nakonsensya inuong ko. Nakonsensya ko kay wala jadawatag bayad. Mauwa na man tadani mo. Balik kay o dawatag bayad. Lipay dapo ko kay nakadapo ko buwak na gabi-gabi. Cha! Lugti! Ibutang na. Oh, naman dyan. Luto na, paw! Lawaan din na. Lawaan lagi ni lawaan tagas ng guring lawaan. Lami itong isa. Itong puyelo no. Bawa ka to. Ano to? Pilipog. Tunanong.